Hugot nga gibawal ang pagpanigarilyo sa publiko nga lugar sa Dakbayan sa Oroqueta. Aniya ang kumplitong detalye. Hugot nga gidili na ang pagpanigarilyo lakip na ang paggamit sa vape o electronic cigarette sa tanang publiko nga lugar sa Dakbayan sa Oroqueta. Kini human na aprubahan ang probisyon sa kanhing City Ordinance number 968-2024. Matod pa ni Archie Ahias, hepe sa Special Operations and Concerns Division, kun SOCD, nga wala na'y gihatag nga smoking area sa publiko nga lugar. Sa daan nga ordinansa, adunay gidesignate nga smoking area, apan karon wala na. Hugot na nga gidili ang pagpanigarilyo bisan sa mga establishmento ug sa government property. Kung sa una dunay designated nga smoking area, like panalitan ang usa ka establishment, ang hotel, no, or ang restaurant for example, or unsa ba nga establishment, nagbutang sila sa una o kanang smoking area, karon wala na gyud na allowed na pabutangan og smoking area. So kini nga ordinansa mahitabo nga complete banning of smoking or vaping sa pampubliko nga lugar. Klaro nga gipasabot ni Ahias nga ang publiko nga lugar mao kadtong mga lugar nga adunay daghang tawo nga makasulod ug makalagawas sa area o maka-engage sa bisan unsang buluhaton sa lugar. Ang pribadong lugar lamang sama sa inyong kaugalingon nga panimalay ang mahimong matugutan sa pagpanigarilyo paggamit sa electronic cigarette. Padayon ang information campaign sa mga establishmento bahin sa kausaban sa probisyon sa kanhing City Ordinance. Gipahibalo sab nga adunay ipahamtang nga penalty sa mga establishmento nga magbutang og smoking area sa ilang lugar. Adunay penalty sa bisan kinsa nga masakpan nga manigarilyo sa publiko nga lugar. First offense, 500 pesos o 4 ka oras nga community service. Second offense, 1,000 pesos o 8 ka oras nga community service. Third offense, 2,000 pesos o 16 ka oras nga community service. Fourth offense, 5,000 pesos. Samtang sa mga establishmento, first offense, 1,000 og i-reprimand. Second offense, 3,000 pesos and warning of revocation of business permit. Third offense, 5,000 pesos, revocation of business permit. Amo ang ginauhag ang mga establishment nga magbutang og mga no smoking sign kay based sa ordinance bawal gi-require pod no nga magbutang sila. Lakip usab nga napatik sa ordinansa mao ang hugot nga gibawal nga pagbaligya sa peke nga mga sigarilyo sa mga establishmento nga gitugutan nga makabaligya og sigarilyo nga layo sa mga tulunghaan ug ospital. Gidili usab ang pagsugo sa mga minor sa pagpalit sa sigarilyo o sa pagpanigarilyo ug ang pagbutang sa mga advertisement sa sigarilyo sa gawa sa tindahan. Ang bag-ong ordinansa nagtumong sa pagpanalipod sa kahimsog sa mga tao sa Oroqueta City ug sa paghimo sa syudad nga mas limpyo ug mas maayo nga lugar nga puy-an.